Mukabat na sa 85 billion pesos financial assistance ang nahatag sa national government, kauban ang nagkaidayang lokal nga panggobyerno sa mga biktimang nasalanta sa Bagyong Agaton sa nasud. Sa datos sa Department of Social Welfare and Development nining Abril 20, nasa 2 milyon ka individual na ang napektuhan sa bagyo, kundi mukabat sa 100,000 nini kay naa sa evacuation centers. Nauna nang natululan sa tabang ang mga evacuees sa probinsya sa Capiz, nagipanguna ni Pangulong Rodrigo Duterte niadtong Abril 16. Nanghatag kini sa 5,000 pesos cash aid sa kada pamilya ug ang 4.8 million pesos nga kantidad sa food ug non-food assistance sama sa food packs, sleeping mats, kitchen ug hygiene kits. Samtang sa probinsya sa Leyte, nanghatag ang DSWD og 10,000 pesos cash aid sa mga pamilyang namatyan sa ilang miyembro nunod sa landslide ug 5,000 pesos pod para sa dunay totally o partially damaged houses. Isip pagtabang na pod sa kapin kun kulang 54,000 kaapektadong mag-uma ug mangingisda sa Visayas ug Mindanao. Gisiguro sa Department of Agriculture nga makadawat kini sila sa mukabat nga 600 million pesos nga livelihood assistance. Samtang giingon sa Department of Public Works and Highways, mukabat sa 2 billion pesos ang kantidad sa damyos sa mga infrastruktura ang gibilin sa Bagyong Agaton. Lakip niini ang mga balay, private o public buildings, main ug minor roads. Gipaningkamutan pod sa DPWH nga matulid ang mga nagubang dalan tungod sa mga landslides o gibanaban ang maabli kini sa di pa matapos ang Abril. Bisaya GYUD! Bisaya GYUD! Bisaya GYUD! Nag-andam na ang National Task Force Against COVID-19 ug National Vaccination Operations Center para sa rollout nga ikaupat nga COVID-19 vaccine o ikaduhang booster shot. Kini mahuman report ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga giaprubahan na sa Food and Drug Administration ang Emergency Use Authorization nga ikaupat nga dose sa bakuna kontra COVID-19. Naaprubahan na po ang ng FDA ang pag-administer po ng fourth dose or yung second booster. Ito po, naghihintay na lang po tayo ng EDSTAC advice at saka yung tatawag natin yung positive recommendation nila. But USEC Mirna of NBOC already prepared the DOH NBOC guidelines. Giagat po ni Acting Presidential Spokesperson and Communications Secretary Martin Andanar sa iyang nahimong press briefing ang mga Pilipinong nasa vulnerable sector nga gamito ng dugang nga booster shot sa hulga nga miubos ang immunity sa mga naunang dose milabay ang pipila ka bulan. Samantala, sa mga nabakunahan, magpa-booster o additional dose ng COVID-19 vaccines na. Ito ay isa sa mga siyentipikong tugon sa bumababang immunity laban sa COVID-19 ayon sa pag-aaral. Bumaba ang immunity ng isang tao makalipas ang ilang buwan matapos ang pangalawang dose o single dose ng COVID-19 vaccines. Namahayag ang Department of Health na sa 12 million ka Pilipino lang sa 66 million fully vaccinated individuals ang nakarawat sa ilang unang booster shot. Kasamtangan, nagbuhat na ang DOH o National Vaccination Operations Center sa mga pamalakad para sa rollout sa ikarong booster dose sa nasud. Bisaya GYUD! Bisaya GYUD! Bisaya GYUD! Giwarningan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang mga may kandidato para sa umabot nga May 9 elections nga magpabilin ang kahusay o kalinaw sa kamulong pagpangampanya. Ang sabi ko sa inyo, as I have done it before, pupuntahan kita and ask you why you cannot behave properly in this election. Talagang pupuntahan kita, private army, I will arrest you and your bodyguard. Kini mahuman report ni Department of Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo sa regular nga Talk to the People ang mukabat 10,000 gun ban violations nga natala sa nasod. Ayon sa pinakahuling ulat ng Philippine National Police, as of April 18, umabot na sa 5,809 ang bilang ng mga armas na isinurrender. 2,536 naman ang naitalang bilang ng gun ban violations. At sa atin namang mga nakumpiska, mayroong umaabot ng 2,013 firearms, 974 deadly weapons, at 10,000 plus ammunition. Sulti sa Pangulo, dili kanitugtan ng mga terroristic acts o kapintasan sa tunga-tunga sa eleksyon. Tandaan ninyo, hindi kami pabayag sa gobyerno na magkaroon ng terrorism sa election. Wala kaming kinakampihan. Not to us really, but to honor the rules of electing our leaders. Ibigay mo sa tao yan.
Sa pagkakaroon, adunay mukabat 5,000 ka Comelec checkpoints ug 39,000 ka pulis ang gi-assign sa tibok nasod aron masiguro ang maayo ug limpyo nga pagpahigayon sa umabot nga eleksyon. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!